Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya ang Dios miingon kang Noe ug ang iyang mga anak, himuon ko na karon ang akong kasabutan, tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat, ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo, ang mga langgam, mga kayupan ug mga ihalas nga mga mananap, tanan gayud nga nanggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan, tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili na gayud puohon pinaagi sa lunop ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon ang kalibutan pinaagi sa lunop. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo, tali kanako ug kaninyo ingon man sa tanang mananap, palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran. Timaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga panganod diha sa langit ug makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mananap, nga dili ko na gayud laglagon pinaagig lunop ang tanang binuhat. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw ingon nga espiritu. Ug sa iyang espirituhanong kahimtang, miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios, samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang katawo ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag, nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagabanhaw ni Hesukristo, nga miadto sa langit ug atoa na sa tuo sa Dios, naghari sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto og kapatan kaadlaw ug gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap, apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli og biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita.